Sus, naglisod man gid ko sa English ug Tagalog ba? Lisod gid ko i-translate ba? Go asad na ko, eh. Di man ko kabagod mo translate good. Ay! Basin kabaw si Papa Ani. Kabaw siya mas translate ng English ug Tagalog. Aw, ako dang atuon, bi? Naman yung bata ka pa dong diri. Laro kay na po di pangutanan ako. Sus, ako gitripan na niya. Bright manggod-nigod. Laro kay mangutanan din akong bata. Pa, naata ko ipa-translate ni mo pa. English translate i-Tagalog. Kabaw ba ka ani pa? Kay lisod gid kayo ni translate pa, di gid ko kabawan ni pa. Galisod gid ko pa. Pwede ba kaya ikaw ang mo-translate ani pa? Ay sus. Sabi ni mo kanang English is translate og Tagalog. Sayo na kaya basic na kaya na nako. Wa kay salig sa imong amahan nga. With honors din sa una. Pero wala ko na tagay-grade og medal. Agay! Bright man kay ko. Kabaw ba ka ani pa? Be, unsa man imong pangutana be? Number 1 pa, sure kaya ka maka-answer ka ni, maka-translate ka ni. Number 1, let's help one another. Tayo'y magtulungan. Sus basic na. Number 2, let's strive together. Sama-sama tayong magsikap. Sus, ano ba? Mindset ba? Mindset. Number 3, in union, there's strength. Lahat ng problema may kasagutan. Ganyan lang. Mindset ba?